Mingon siya, Brad, kung simba ko, mamatay akong inahan nga dili katoliko. Pwede ba na ako siya pamisahan? Makasala ba ko, ana? Simba ko kuno, Brad, mamatay. So wala man ta didi nga atong iampo ang mga nangamatay gyud. Kinaaman na sa 2 Makabeyo 12:45. Gani kitang mga Katoliko giapil gani nato nay mga litany for the four souls of purgatory. Giapil man gani sa maong litanya kadtong mga nangamatay nga dili Katoliko. So dili siya dautan. Kay ngano man wa man ta kahibaw kung na impierno ba o na purgatorio, kabantay ka sa atong mga pagampo kung ugaling Ginoo anaa pa siya sa kasakitan sa purgatorio, padagaton mo ta siya sa gingharian sa langit. So walay problema kung imong iampo kay kana nga buhat man na sa gugma, spiritual work of mercy. So mao nay tubag dili dautan nga imong iampo. Buhi pa? Buhi pa, Rolio? Kuan, di, pananglitan ko mamatay. Kung pananglit mamatay. Simba ko. Kung pananglit mamatay di ay. Kung simba ko mamatay. Ang akong inahan. Kung pananglit mamatay, dili Katoliko. Pwede ampo. Pero karon nga buhi pa kay simba ko pa man, ang imong buhaton, iampo ang iyang conversion. Iampo ang iyang kabaguhan nga unta, mamatay siya nga mudawat sa matuod nga pagtuo. Mo nito bag. Okay, maayong udto, pangutana, akong anak na ikaipon nga kasado sa pari. Ang akong anak na ikaipon kasado sa pari. Apektado ba ko isip iyang ginikanan? So kung ato nang usbon pag reformat ang pangutana, nakasa ba ka sa imong anak, no? So una, ang actual sin sa imong anak sila ray makasa ato, no? Ikaw ginikanan, kung ikaw pud ginikanan nga wa ka maghatag og pahimangno sa imong anak nga wa magpakasal, makasa po ka, the sin of omission, sala sa sa wala pagbuhat sa angay nga buhaton. So mao na nga kitang ginikanan ato yung katungdanan ang paghatag og mga pahimangno sa atong mga anak nga musubay sa pagtulunan sa atong isimbahan. Buhaton natong tanan nga makatuman sila apan sila nagpabilin nga magahi ug nagpabilin sa ilang estado sa salang mortal, wa na ka makasa kay imo namang gibuhat ang imuhang katungdanan ang pagpahimangno nila. So dili ka makasa sa actual sin sa nga gibuhat sa imong mga anak. Mao na. Okay, dugang pangutana, Brad, bayong buntag, nakoy gamay nga problema sa among panimalay. Ang akong 2 ka anak, panganay og ikatulo, dili magkasinabot. Hit sila sa usag-usag yun. Unsa may akong buhaton, Brad, para magkaangay-angay na sila? Naapog ko'y gamayng tubag sa imong gamayng problema. Kuan ang atong unsa may inyong himuon is ang importante gyud nga isip ginikanan kamo ang moderator sa dialogue. Dapat naazoy dialogue nga pagahimuon between nila. Nga pasultion nato sila nga unsay hinungdan, unsay sinugdanan sa conflict. Unya isip ginikanan nga mo'y moderator, wa kay dapigan. Kay mahitabo gud ana nga basit magpakita kag dapig ka sa usa, dapig ko na gikontrahan nimo ang usa, ikaw manggod mao nang naingani ni no not magpakita tag naay bias ba mao na nga dili jud masulbad ang conflict kay mahog man nag siblings rivalry, murag rival sila ba. Mao na isip ginikanan una tan-awa ang inyong kaugalingon kung basin og naapod mo'y pagkuwang anong naingon ana ang mga anak. Unya kung makita na ninyo ang inyong kakulangan, mo set mo og dialogue, mag heart to heart mo tibok pamilya. O kung gusto mo nga ma-resolve ang ilang conflict, ang ginikanan nga maoy mupatunga, muhusay sa problema, why dapigan. So mupatinaw lang ang ginikanan, asa dapitan na sayop, ahay sakto, ana dapita. Mao na inyong buhaton nga isip ginikanan. So maura po na akong gamayng matambag sa imong gamay po nga problema. Maura po ito bag. Okay, dugang pangutana, Brad. Matud pa niya, Brad, ang akong bana palahubog. Unya, sa pakiro kayo. Tag sarapod mo simba. Kung mo simba, Brad, mukalawat ra ba? Nya wala makumpisal. Unsa may akong buhaton niya, Brad. Una nimong buhaton, imong i-empower ang imong bana sa imong nakatunan karon.
no? Imo siyang sultihan sa kamaturan nga unsa siya sa estado karon, no? Nga dili di ay maayo nga mga lawat diretso nga walay kumpisal, no? Dili ka pwedeng mukaon sa lawas ug dugo ni Kristo sa dili takos nga paagi. Unang Korinto 11:27 bro, no? So, mao na nga ang unang yun nimong buhaton pahibaw siya, i-empower siya sa imong empowerment nga nakatunan karon. Nga mao ni mga sayop nga mapagtulunan natong mga tao nga nakasupak dayta sa kabubuton sa Ginoo. So mao na una nimong buhaton. Okay, dugang pangutana, matud ni Brad, nagpabalay mi sa una, niya gibutangan namo og poste og mga relic of sacramentals. Okay ra ba to, Brad? Or sala ba to? Nagpahimo sila poste o niya gibutangan nila relic of sacraments. Okay ra gito. Una, okay ra gyud nagbutagag poste kay bayman. Ikaduha, okay ra pud daga butangan og sacramentals. Walay problema. Ang dili lang maayo ana kung pananglit mga lana sa albularyo ang gibutang. Gibutangan lagi ang mga haligi og poste o kadang naay sacramentals. Pero ang flooring po kay diha po giapil ka sinsilyo. So ora po wa pod na mao. So gimix ba. Mao na nga kung purely sacramental sa gyud ang inyong gipanglubong, maayo siya. Pero kung gisagulan siya og mga occult, mao na dili maayo. Mao na angay niyo ikumpisal, unya i-renounce, unya mag-deliverance mo sa inyong balay. Mao na itubag. Okay, ang next question, Brad, is for all or sa tanan, babae ug lalaki. Mauni ang iyang pangutana. Brad, sala ba ang masturbation? Sala ba ang masturbation? So, matubag nato ang maong pangutana kung sala ba ang masturbation, kung matubag nato ang unsa ang katuyuan sa sexuality. So unsa ang sexuality di ay mangigsoon, ang tuyo sa sexuality nganong gasa din siya, usa ka gasa sa Ginoo kanang sexualidad sa tao. Kay ang tuyo niini aron ang tao, di ba ang gingon ako ganiha, unitive and procreative. Mga kag-unitive nga aron makighiusa ang sexualidad di ay ang sex gidesign ni sa Ginoo para sa mga magtiayon. Ug ang ikaduha aron mosanay. Mao bitaw na ang mga magminyo must be open to life. Mao bitaw na nga inig-interview sa pare na before kasal kun mahibaw-an gani sa pare nga kining magpakasal, why planong manganak, igo ra magpakasal, wa sila'y plano nga manganak, kay di gusto nga manganak, kay babag ang bata sa kaminyoon, dili madayon ang kasal, invalid ang kasal, ana. Kay dapat must be open to life. Karon ang masturbation, ningguba siya sa duha ka purpose. Unitive, union, kay may kag masturbation, saa man ka nakighiusa sa imong kamot. Unya, procreation, naaday matres ng imong kamot unsaon man na pagsanay. So kana palang daan naguba ang katuyuan sa sexualidad. Arita sa Catechism of the Catholic Church 2352. By masturbation is to be understood the deliberate stimulation of the genital organs in order to derive sexual pleasure. Both the magisterium of the church, may kag magisterium, the teaching authority, in the course of a constant tradition and the moral sense of the faithful have been in no doubt that have firmly maintained that masturbation is an intrinsically and gravely disordered action. Bugat kayong statement. Intrinsically, gravely disordered action. So, laktod nga pagkasulti, sala. Kay usa siya kapag guba sa design sa Ginoo kabahin sa sexuality. Mao na itubag. Okay, dugang pangutana, matud pa ni Brad, maayong buntag, na ako sa buwangan, nagbaligya ko mga ilimnon nga makahubog, dako ba ni nga sala? Na ako sa bulangan, Brad, na maligya sa mga ilimnon nga makahubog, dako ba ni nga sala o gamay? So, actually, kanang pagpamaligya ng mga ilimnon, dili jud na siya ingon nga automatic nga bugat nga sa ditso. Na depende na siya. Karon,
kung ana ra na siya mamahimong sala kay wa man pud gidili sa Ginoo ang bino gyud, basta kay responsible lang ka nga moinom niini. Basta lang sa imong pagpaninda legal, wa lamang pud na nimo papatungig katunga po ng ginansya na di makasa na ka nagdako so kag patong. Unya kay ang inom dili man asa basta dili lang ipalabian mo na ang imong himuon ug naa kay customer nga hubog na ayaw tagae. Unsa kay sayang man brad usa ka keso ay paliton ana nakadapita makasa kay nahibaw kang kay ngano man gidugangan manimo ang kahigayunan sa iyang pagpakasa. So mao na nga kung dunay responsible nga pag-inom, duna unta poy responsable nga paghatag sa mga nagbaligya sa imnonon. Mao na itubag. Okay, mao pud na tambag ni San Pablo nga to kang Timoteo, unang Timoteo 5:23. Ayaw na pag-inom og tubig lamang. So dili lang tubig ra. Inom usab og jutayng bino aron sa kakahilisan. So drink moderate gyud. Brad, mingon siya Brad, may padayag siya pag-ingon, pero Brad, sa di pa ko mosulod sa buwangan, musimba man po kog first mass. Okay ra ba? Okay ra ba Brad? Basta wala man ka mang limbong nito, okay ra guna. So wala mo ra jud na kay ang imo negosyo ra jud ka, plain ra jud imong pagnegosyo, pero ingani manggod ang buwangan matawag jud ni nato nga occasion to sin. Kay naadto ka sa sitwasyon nga gitawag og naman goy gitawag og structure of sin, naa ka sa usa ka kahimtang nga maobligar jud ka nga makasa. Ngano man kay puro baya mga tikasan nang naa nang buwangan nga po mga nauban ana naa diha kasagaran mga kibiil kapunungan sa mga banang limbungan ngano man di man na morimit og tarong sa asawa kay gipang tayupi ag kwarta. So mao na nga kanang tanan nga mga istorya nga imong nadungog og ning awat ka ana ning sakay ka tanan ana mga binuang mga binastos mga binulayog nga istorya nakaambit gyud ta sa maong sa. Pero kung gasinantos ka dito, kinsa man pud tang makahukom. So mao na nga ikaw gyud mismo ang makatubag anang pangutanaha kay ikaw may nahibawog unsay imong binuhatan dito sa buwangan. No mao na itubag sa pangutana. Okay, ang sauna Brad, ang KBL kasal bunyag lubong. Karon ang KBL kapunungan sa banang limbungan. Okay, maayong buntag Brad sa tanan. Mangutana lang ko Brad, pwede ba magpahiling karon bisan wala pa ko nabunyagi or akong anak wala pa nabunyagan? Pwede ba siya ihiling bisan wala pa siya nabunyagan? So, mo ni karon ha. Ang inyong pagadawaton nga healing and deliverance and healing healing and deliverance prayer dili na sakramento, no? So mao na nga ang mga sakramental na. So anyone can receive the sacramentals. Pwede ma-share even sa dili mga Katoliko. Unya hopefully nga kining maong pagdawat ninyo sa maong sacramentals, daghan sab kasinatian nato dire nga giayo sila sa mga sacramentals kay ngano diha sila nakaamgo ug ang mga sacramentals mo'y nagbitbit nila ngadto sa mga sakramento. So tungod sa ilang pagdangop sa diri sa exorcism center nga nangaayo sila, nakaton sila sa mga pagtulunan nato dire, nakagamit sila sa mga sacramental objects. So tungod ni ana nakaamgo sila nga ang Tinuo di ay nga simbahan nga gitukod sa atong Ginoo mao ang Katoliko. Mao na nga tungod sa mga sacramentals wa na mo na idili sa bisag kinsa ang simbahan wa magdili ni ana, pwedeng mo dawat even dili Katoliko nganuman dako ang posibilidad nga tungod niining maong mga sakramental dadon ang maong tawo ngadto sa mga sakramento. So mao na. Okay, dugang pangutana Brad, matud pa niya dinhi Brad, naglibog siya. Brad, unsa man gyud ang makaluwas sa tao? Religion or ang pagtuman sa napulo kasugo sa Ginoo? Unsa gyud ang makaluwas? Relihiyon or ang pagtuman sa napulo kasugo? Okay. Kanang word nga religion, ato nang klarohon, ang word nga religion gikan sa Latin word nga religare, bot ipasabot relationship. To bind to. Relasyon nato sa Ginoo. So mao na nga gikin importante ang relihiyon kay importante man ang atong relasyon sa Ginoo. So ang religion
mao na siya ang mao na ang atong set of belief kay ning ingon man si Kristo nga ang tanan nga motuo maluwas ong di motuo silutan. So naa tay tinuuhan di ay. Nga mao may giingon ni Kristo ang motuo maluwas ang di motuo silutan. Unya unsa man gyoy paigo ra ba ang pagtuo? Paigo ra ba ang tinuuhan? Hinumduman nato nga ang religion dunay duha ka bahin. To believe all the truths revealed by God and to follow His commandment, to follow His will. So sa ato pa di ay, pagtuo og buhat, ang makaluwas sa tao, mao ni, ato isamare, ang makaluwas nato, mao ang grasya sa Dios. Mao ni makaluwas. Maangko na to ang maong grasya sa kaluwasan, pinaagi sa atong pagtuo, nga nagbuhat, pinasikad sa gugma. So mao na nga, og tinuod ta nga mituo, kinahanglan tang mahigug pakita sa gugma. Kay basin ba og, ning tuo ta Ginoo kugihan ta mo donate og tiles aning simbahan, grabe kadto ta unsa ato mga silingan natay mga trabahante wa nato sweldo dili man nabuhat sa gugma. So mo no nga ang makakuan gyud nato pagtuo nga nagbuhat sa gugma. Ang makaluwas grasya pinaagi sa pagtuo nga nagbuhat pinasikad sa gugma. Mao na ito ba? Okay.